Mayong buntag kaninyong tanan. Ako una ang nipuli sa akong padrikura si Father Siano tungod kay nitambong man siya sa karon ni biyahe siya kagahapon o karon nitambong siya sa consecration sa Kapilinya di Fatima. Unya karon sa ngalauna aduna usab siya misa didto. Katong gustong wadto basig makaapas pa mo sa iyang pagsaulog sa Santos nga misa. Mga igsuon, unsa man kaha ang nagpaluyo nga kamatuoran sa diha nga miingon ang atong Ginoong Hesukristo, ako ang kahayag sa kalibutan. Ngano di ay ang kalibutan anaa ba di ay sa kangit-ngit? Kung ang kalibutan nagkinahanglan og kahayag, unsa may hinungdan nga ang kalibutan nahimong ngit-ngit. Diha sa atong krido mga igsoon, labi na sa taas nga krido sa Nicene Creed, atong ilitok, nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios. Mauni ang ato nga iprofess kung kinsa ang atong Ginoong Hesukristo. Nga diin ang mga Pariseyo wala makaila kung kinsa siya ug asa siya padulong. Niingon ta dinhi, nagtuo kita ni Hesukristo nga Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Kahinumdum mo ana mga igsoon, kining maong profession of faith. Apan ang mga Hudeo, ang labi na gayud ang mga Pariseyo, wala sila motuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ningon sila nga nagsaksi balang ikaw sa imong kaugalingon, ug kana dili na siya madawat. Og ningon ta dinhi mga igsoon, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Mao kana ang atong Ginoong Hesukristo. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Ang atong Ginoong Hesukristo matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Mao nga niingon siya, kung nakaila kamo sa akong amahan, nakaila unta kamo kung kinsa ako. Apan tungod kay wala man kamo makaila sa amahan, wala kamo makaila kanako. Apan kung nakaila kamo kanako, nakaila usab kamo sa amahan. Kay nasayod ta mga igsuon, ang atong Ginoong Hesukristo ug ang amahan usara. Ako ang kahayag sa kalibutan. Nan mga igsuon, mubalik ta unsa man di ay nakapangit-ngit sa kalibutan. Unsa may anaa sa tao nga nagkinahanglan man kita sa danag sa kahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Nga niining ebanghelyo nagpadayag kung kinsa siya ug unsa ang iyang misyon. Ang atong Ginoong Hesukristo mao ang Dios ug atong manluluwas, ang maghatag sa kahayag o sa kaluwasan sa tanan nga anaa sa kangit-ngit. Kita anaa sa kangit-ngit mga igsuon tungod sa atong mga sala. O tungod niini nagkinahanglan kita sa kahayag o sa kaluwasan nga gikan sa matuod nga Dios, nga gikan sa Dios nga matuod, nga gikan sa kahayag nga ikahatag kanato sa atong Ginoong Hesukristo.
Sa ato pa di ay mga igsoon, bisag hayag ang kalibutan, nahimo kining mangit-ngit tungod sa ato nga mga daotan nga binuhatan. Dili ba? Basig ngit-ngit kaayo ang atong kasing-kasing, bisan og napuno ta sa suga. Pero kinsa mang kahayag ang makapaong nianang kangit-ngit nga anaas sa tao. Walay lain mga igsoon. Kining niingon dinhi, ako ang kahayag sa kalibutan, ang magdala kaninyo sa tinuod nga kaluwasan. Ug matag karon og unya mga igsoon, hinaot nga kining kamatuoran na himong lig-on diha sa atong kinabuhing pagtuo. Dili sama niining mga Pariseo nga grabe kaayo ang ilang pagduda ug wala gayud sila motuo sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kita ato namaning gidawat diha sa atong kinabuhi. Siya lamang mga igsuon ang kahayag sa atong kinabuhi. Wala nay lain. Siya lamang ang makahatag sa tinuod nga kapasayloan. Siya lamang ang makadanag sa kangit-ngit sa atong kinabuhi. Si San Vicente Ferrer mga igsuon, kanunay siya nga nagwali nining maong kahayag ang atong Ginoong Hesukristo. Kanunay siya nga nagpahinumdum kanato, nagtudlo kanato, kun unsao nato pag-adto didto niya ng maong kahayag. Hinaot paunta. Karon manindog ato himuon ang novena ni San Vicente Ferrer. Mangluhod ang tanan. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama, ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon, o puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing, kining musunod nga mga pag-ampo sa novena. Ikalima ka adlaw, pag-ampo sa santos nga kahadlok sa Dios. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, maghuhukom sa mga buhi o sa mga minatay, nagtudlo ka sa manalaban ko nga si San Vicente Ferrer sa pagwali o paghukom sa tibuok nga kalibutan. Nakatuman siya sa pagbuot mo sa tumang kamatinud-anon niya sa pagwali, ug daghan uyamot nga mga tao ang napukan ug napugdaw gayud sa yuta. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, nga tungod sa mga pahanungdan niining mag-uuna sa imong paghukom, mahimo unta nga mapatik gayud sa akong kalag ang santos nga kahadlok kanimo, aron dili na ako makaako sa pagpakasala kanimo, ug kung matapos na ang kinabuhi ko diha sa grasya sa pagkawalay sala, mahimo ako nga usa sa mga pinili sa langit. Amen. Usa sa mga milagros. Sa Britanya ang usa ka dalaga gihubagan sa tutunlan ug sa pila ka adlaw dili na siya makahimo sa pagtulon sa tubig. Sa huna-huna sa ubang mga tao patay na siya, kay nakita naman diha kaniya ang timaan sa tao nga patay na. Ang mga tigulang nga mitambong kaniya, misaad nga mudangop sila kang San Vicente. Ug tungod sa ilang pagsaad, naayo ang maong masakiton. Pag-ampo sa adlaw nga tanan, kitang tanan, mahigugmaon uyamot nga amahan, San Vicente Ferrer, manlalaban ug maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa mga gipangayo ko kanimo niining novena,
Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo, pagtubo sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan ni ining among lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio. Ug alang kanako, santos ko, mauray pangayoon ko kanimo ang angayunta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo. Amen.